Hello mga bay, maayong kaudtumon, init kaayo sa tanan. Dili nag-aturan ning gi-record. Diya ang mga inahan intawo naningkamot sa financial assistance sa gobyerno. Ug madayon daghang salamat. Matud pa ni Marites, ang madawat sa elementary sa bata 1,000. Unya sa high school 3,000. Nya sa college kuno 6,000. Di ba kung namoy anak nga college, bong geshes. Nya matud pa ni Marites, kay kami ug jumi alamag kay wa mami nang suki-suki dia kay hasol kay na. Maminaw lang ta sa Marites. Thank you day sa mga Marites. Dako kay mo gamit karong panahona kay kung dili tungod sa Marites, wa jud mi alamag ani, wa gid mi napadpad diri. Kunya karon katawanan kayo ang experience sa kabuntagon kay wa nagkasinabot ang malakaw sa panahon. Si Bay Gemma di ay naghuwat sad siya namo. Ako sad nas karinderya, nagsige na kog yaw-yaw asa naman ni sila may kadugay ba ni nila mga ni. Naghuwat sad ko. Ang silin pod. Tuwa pa nagkuha sa ID, naghuwat sa daw sad siya. Ingko na. Ako mo inaasdap din sa kalsada. Ako mo anian ninyo. Muto naghinulatay mo rin nautuhan mi niya. Matud pa sa Marites dere nga nagpa-Xerox. Cut off na daw. So di sa ta magtuoan ang last nga Marites. Nanglan nga moadto dito sa opisina ni Ma'am Cindy. At jong susihon dito kung yung sa joy tinuod. Okay? Kaya so far dako magtabang ang Marites jod. Muna kaning last nga balita sa Marites. Sige bay, focus hindi sa budbud bay. Sa ilasa. Ako ba? So mo niya mong paniud to mga bay, magbudbud sa mi ang pasabaki. Untay Paris day. Ito agay. May soup. Okay. Yung mamalit lang tarog ipanulak. Hinahinay lang sa diha og kit-kit kay kung matuk-an daw ara ba tay ituklod mahigop ta ni so manuyot pa diri gasolina ni mga sakyanan diri unsa man. Okay mga bay, asa man inaw na to ang budbud. So kay nakaman daw financial assistance ang ihatag ang gobyerno. Ano nga oy day bayad sayang atong mga tax kinahanglan nga makapilaw ta sa kuan sa financial assistance from the government, no? Diba? By Gemma. Kay tax is life. Dagko kitag mga taxes bisa mga gagmay rata nga mga komunidad. Mas misig paypay ni mo diha nga ni utog naman na. Normal na ang langaw sa palibot. Vitamins na sila. Diba? Lisod ka no. Ano tayo bubod parang ho. Sakto sa timplada. Sakto na pero kung unahon nimo tong kasabak cake, kay mas tamis man ang pasabak cake, di na nimo ma-feel ang lasa sa budbud. Mega love shout out Ivan Verances the Beresta. The Gerista di ay dili Berista. The Gerista mega love shout out mama. Sabi nga no, ang shout out man kunin mo. Mother nga naglupay-lupay ang ang budbud. Agoy ginoon ko tabang mananabang. Mga ang tanin nyo, mga ang taon ni. Ang tong taon yun ron, kaya nagdali man ta. Maria pipadong nga. Itihol? Pasaas ko. Ito. Ito lagi. Ito man, awat ang pala siya. Ang malikuan. Maria? Silin? Si Berna, nasakay na kung ulikab. Tudong dali. Masig maagi ana pud niya di nakabantay ka pikot biya to. Ato bangan. May na dakay mong mata magitan mi nimo dinhi sa kilid. Ini sa kita ato atong tuloyo. Tawo sa abangan. Ay mo di ka siya. Tawo siya. Unti eh. Tika mo dahil si Mena. So dito dahil sa tubangan agi. Ito na ito, complete eh. Kaya masakay ka, tricycle, kaman kami, jis. Nya,
Ug mo sakay puta og buti ka 12. Di 22. Napuno tag 3. Okay ra to. Hindi ka niyan ko ni kuya. 25 larga. Ay, wangay para di. Oh, at least di ba nakasapi si kuya. Sapi kayo ang mga karon, mga sana ng multicab. Aning hawaan. Multicab. Adi ni multicab po mga sidecar ba? Mga tricycle driver karon sapi kay sila kay. Daghang kay mga ginikanon nga nanguhag mga residency, digency niya. Di na biya usang baklay ron. Nagduol ra lang sakay. Sapi kayo jud ang mga tricycle drivers karon ug ang mga multicab nya ang uban nagabalhabal man ang uban ana sapi sad no. Abalhabal kay para magdali sila. Nga kami ano kay sabay ra man sa hangin no sad mi kayo nagdali kay naghinulatay man gani ni. Di man nagbaabot. Ako nagbaabot. Ang tuwa sa tumoy nagbaabot sa tuwa sa luyo. Ikaw nga, ano na mo, oy. Hugto na. Nga, kaya man ko yung pani mo, messenger ni mo. Na, si Celine, si Mayati, o si Mayna, akong kachat. Nga, ba, kasangan. Aw, daan naman dahil, no? Ang pilabi, ng daam. Nga, si Celine, tao pa si Celine, mga bay, nagkuha pa sa iyang national ID kay need man mag-xerox og ID sa inahan. Nga dako sad kayo tabang una na napadung na. Mbay nakuha na ba kaniyang ID. Nindot mo kuha passport bay 10 years. Ayaw ma-expire. Nindot ra. Mapay mo kuha mo. Ako pastor tinaan naman ko niya, na-expire na. Irin yun. Kaya na magtangke. Kung ano pa dito na ako, kapatan ko dito na ako. Kaya Diyos na. Baka ka pilabi ko bros. Yung pa itong panotaryuan. Nanay mong ID. ID. Kuha mo ka sa national ID. Nagpaabot pa ko ni Benji, kay nga no, last hole na lang ko sila, kay na-adit ko niya ang papel. Una, i-track, track ko nga. Siya, wa ba ka-tiksi man ko nga. Ako kabantay o text, kay nang delete all man ko. Dere ang inahan. Kuha ka ID. Makoy mo kuha passport day. 10 years pa day. No? 10 years kuha mo. Unya karon, unya kay nationality forever. Nindot ra ba ang bayad good sa passport? Ano magbalik pa passport na may di ko bayad. Sige ikaw. Iya te karon kay ingko sir hagbay raman ni naabot last year pa. Pagka na akong balik-balik sige lang may balik kay wa diri ang nagkuan Hoy, paminaw, wadi na sila record diha by by letters, by kuan sa apelyido, makita man na. mo gani siya nga. Di mo abakita na ka sa Kaya apelyido. ako naman ang gitrack sir. Ay, magi si ma'am, ay ka ma'am. Ingon din mga asa man ang tracking room mo na meron wa diri na ko memorya ako ano. Kuan Benji, mari siya. Di uy mag last hole na siya. Itix lang. Nasa locker. Na, Kaya nabuang. nagduwa ba yan ang player? Quick, pag-on ito. Yan, saan man na? Mo gani, pangakot lang kay kanang iya isin nako. Benji, Oo. Nga ako na nakikita din dito nga release na nako. na, magpaabot pa dito aron. Kadali naman lang. Sige. Kadali na 20 Pag-fill minutes. up lang diya daan. 20 minutes. Na, titini, matungod. Ano dahil banig dala? Tamis kayo to sa ang katubo. Di una mo guni mo to muna natabang ang budbud dapat budbud hindi una. Inom og dagang tubig day. Ningkaon pa gyud ko. Yan ang kina-diabetes ko niya. Na mismo kay nang kasabak good. Oh, ikaw na pwedeng ko diri kay mag-fill up ka. Oh, di mo na. Kanya asa ba din na mag-serve. Saan na to? Nga ni kisya. Ang this day given ka ng 29. Ano, ininyahe ang hair daughter kay daughter man ni Muskisya. Daughter hair, ala nga mahis sa makalaki ka. Gani. Hair daughter, o kada linyahin na. Yan ang nagbuwag pa ni Ahis o Gausan. Yan na. Malang sila. Ay, kwan gani, kaning linyahan ra. Pamba, kaning basic ba? Asa naman ko dapit. Adi hala ka ti. Ari pagkuanday kani ko aling folder. Diha. Dito, idatog dito. Una pangalan. Pangupya dito ni. Pangupya ni Jima. Basig kopya Yan ni. mo, dayon nga sa bata. Nya sugtunggan dayon. Sugtunggam. Sugtunggan. Maura. Extension. Oh, basahan lang ba? Magkasabot lang lagi ka. Sa, pag-eskwela diha. Ay, nako.
Si Beji magapila po siya para kang Maria Fe. Wala Nya, pa si Maria P. Si Myrna, to ade nag-multicab si Myrna Ano, sa dito tupa. Dito de siya agi, abi na kog diri mo Ano di agi. ko ko nga ami sa luyo. Siya Oo, nagmultikap pa ko ba? Maong niingon ko nga, siga Myrna imong mata, pero kitaan mi nimo, kapikot ra ba? Pikot kaayo, siya pagkakita. Mana ra ba dayon? Hello guys. Agoy Ginoo ko. Ala sige paningkamot mga inahan. Kaya ako mungit sa kuam ta pay tubig din na. Uy, na to nimo ang white egg mo. Pwede na ka mangulam kay napasera. Pinamata, mangulam ko putrog i-whiting. Kasaba cake na po, tamis kayo, kinaunan dyan tubig. Man tong nanuroy dihag tubig. Tamis kayo lang kasaba. Ano man ko niya? Sakit kay mo kasaba ate, nga dili man. Na, dili mga wa man mi kaon. Kay iyang tubo gamay ra. Parihara na sa tamis ay mga soneste. Oy. Oh, tamis ay Ay alangan tinda gud na niya, ginang inyong tamis. Sa mga nya kang naninda di mo kay namo kaon kay ang tubo gaw na una sa tubo gamay ra, sayang kayo mo kaon pa. Sibi tinda ginani mo gina appreciate uy. Ang lisod po niya, tabang ra ba na ma'am, bati ra ba ginang putas adi mahalin. Ako ning pare niyo, oh, kanina ra na bisa gahapon. Dili mahalin, ingon nga bahaw na na akong paan. Agoy, Ginoo pasayloa ang mga kabos. Padung pa dahil dismina nga to, tamiya man siya ganina. Sa to pa, nagian dito na to siya, no? 29 ro natin no. 29. 29. Nagian dito na to siya. Ba, sige man tag maritis. Basta naglingi-lingi ang daplin. Nya ako po, napo po sa cellphone nga tubang. 29 of July, 2022. Na kay kuan ba? Tao mangano na kay Gcash pag load. Nga. Pila man? Mo sa dili sa pikas Red pa ka? no. Duha ate. Dua, mo sad. Hindi man nag-residency. Mo sa di mong pilapan diha. Eskwela diha day, dali ra man na day. Laglag manguga mga kakakopya namo. Hala paningamot diha. Lingi sa diri kay magbay-bye na ta. Kasama ni Maria P. Wala ba ni load? Wala guys. Bye bye. Luhi, wala ba ni load? Hoy. Data ra ni. Akaya ran as dita. Hello, Luhi. Mari. Mari. Na. Sa number lang tawag ni. Wala na, loading kayo. Ikaw may way load, anak. Kaya, loadin na ka, mag-bye-bye sa tadye. Hello, mga ba, thank you for watching. Mag-bye-bye sa mga tawagan ni Ms. Maria P, ang among kapitana. Bye! See you in my next video.